ang problema karon kay ang electric ang hangin na sad. Happy birthday! Happy birthday, Maok Ralph tanan. Andrew and Kuya Earl. Yes. Okay Kami mga meron guys, bar, nudong, is oh. birthday ng dalawang anak ni Inday Ah, Papa, Miria. ang panganay at ang kanyang pangalawa. So si Yes. Kuya Earl, 14 years old, binato na siya. Andrew diri. Si Ayan, Andrew. Andrew. Isigupot nila mo sa inyong cake ha, kay pagdamag-damag na Hi, Tita Maldi. Tulo ka nakapag-enjoy. Tulo? Si ikaw, lechon di ay. Salabot ng 6 years, diba? Niya na Yes. ang Salabot atong ng 6 kauban years. nga vlogger. Hello! Si Label Vlog. Shout out sa inyong lahat dyan! Label Vlog o si Phil. Cebu Philca Realty. Tingnan natin yung cake mo. Philca Realty. Ayaw nagkuan na bi, ayaw Futura inyo haday na. Fucho. Ang say basa na. Kuhay ko kuan, Futura. kuhay ko Futura. writer ni Papa. Maligya sa biyana. Ang sama. Mag-wish sa mo sa inyong wish. Writer ni Papa, no? Wish. Wish ninyo duha di. Wish. Wish. La nagtagsag gid na sila cake. Yes, so chocolate cake. Yay! Wait sa kay ala. Picturean saan na to pag picture. Kuha kung sa ka-cellphone be. Sa ka-cellphone kay picturean ako. Wala man Guwapo ko kay si picture nga. Guwapo nagawish, kay no? duha oy ulitaw na kay si Ralph Andrew. Kani o guwapo. Og Taas si pa ni mama. Oh, taas bas ilang mama. Ito sa gawas be dito okay. Mutubo ra. Uy, mutubo ra gid ang mga bata no. Uy, dagko pa na ako. Oh. Ma'am, shout Yeah. out sa imong channel. Yes, hello Ate Irene Vlog. Please subscribe my channel. Yeah, please subscribe their channel. And Hi, Tita Maldita here. Please subscribe on my channel. yes, don't forget to Tita subscribe. Ang gwapang kusinira. mauna. Dito, ang gwapang kusinira. Dasi kayo. Natay lechon. Meron na, Oh, lagi lechon ang mag-blow duha na, ka, mag-blow na boy, siya. no? Wish ka ha. Ay, sige, sige, Huwag kanta sige, pa ng isang mag-wish. bisis pa. Ay, one more kanta pa time. pa. Okay. 1, 2, 3. Time's up. Happy birthday to you. Happy birthday to Isayaw niya. you. Happy birthday. Kaya, Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to Ano you. diya? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Tapat mo doon. Happy birthday Dapat. to you. Tapat diri ana. Sige ana. Yay! Ilan na kaya? Wish oy. Wish. Close your eyes, wish. Rap. Unsa imong wish, Rap? Unsa imong wish? Di ba isaba ka wish? Oo, di I know. Kasi bawa ko Rap, unsa. Wish bitaw oy. Pero, So kana tell daw ayan. Yeah, kuya. So, Ano one ka sa day, wish ni pag ano kuya? namin uli ito, binata na to. Binata na siya. Balik dito. Sure. Wait sa iya kay dili na ipaibabaw na iya kana. Lechon, Chicken Joy from Jollibee. Aw, di ni sponsor ha. Pinalit na ni. Hindi yan Unya. sponsor ha. Thank you so much Mama Dunatay sa cake. lechon. Uy, thank you sa mga mami, Lechon nga. Thank Lechon you. nga manok. Aw, di lechon fish di ay. Lechon Sige fish. kamo. Sige na. Kauna ko. Unya, nay hinimo si Tita Malita ang pampalaya salad. Unya, natay macaroni salad. Frothy macaroni. Frothy macaroni. Ayan. Bambi. na to imo Ah, Ila unsa nga bil kay galain ang lawas. hala nga naman. Oh, naalang siya kanang kuan jud. Lo. Kuan, unsa ganini? Yeah, dara street. Sa Malita, best friend jud mo duha no. Best friend na sila duha. Kinsa? Inday ug si Kasama Tita kay Malita. Ayan, guys, mga bye. Stream. Magkainan na Oh. ayan. Sige na, Bakasi, linarang bakasi. My favorite, linarang bakasi. Nya, naay gahapa diha oh. Kana. Oh, kana nana pa joy kutsilyo da asundang daan. Gahapa. Oh. Unsa pagkuha ni?
Niya, dara ang gwapa nga bago pong nag-birthday. Saan Magkuha siya nag-birthday, di ba? Last month. 1 month pa lang. Nabitaw to sila si Inday Dire, Inday Ngapil, di ba? Napog ato. Oh, naa. Guys, Nako. kain na guys. Ko dia kay baho kay imong kuan. Unsay mo hang gusto? Ang panit? Ala, unya dayon si kuya gipulbusa siyang mama. Okay. Singot. Singot, singot in taon ihang baby. Kay dito taon ni sa tindahan. Nya ang ato ang mga igsuon no si Label Vlog ug si Bofel. Maglibog ka ko ano. Kaya si Bobel ka Si Bofel ka Realty. Sige, daghan kayong salamat ninyo mga higala. Ibutang dahil na-upload dahil na ha. Kasi ka channel, di mo ako napakitaon. Ate Irene Irene na yun. Vlog. Irene Vlog na yun. Ate Irene Vlog. I-R-E-N-E. Ate Irene Vlog. Huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang kanyang channel. I-R-E niya. Ate Irene Vlog. Wala pa di mo na kani sila Bill no kay naka